Yan ba, mag-Japan jud ka tong bayuta. Grabe mo ka, Junjun. Straight mo kay ka, Junjun. Wala pa ka gwapo. Mapaha jud si Chika ganina, uy. Malit ko sa tindahan ba. Atay, mamord sa mga kaybay. Ay, tuon ako si Paribi. Atik-atik magpalit ito na pod. Uy, sakto, pre. Uy, pre. Hamang ka. Sus, timing, pre. Kinaa ka. Uban ko, bi. At ito, balik ta sa tindahan ba. Wa pa kang chika, bay. Pagpalit ako ganina kindi. Unsa to? Ay, wala, uy. Patay. Nagdala mo ni kag bata, di. Kisa man ang bata, pre. Sige lang, pre. Kay ako waring lipaton ron. Yaga-yaga diha itong kaanta kang mama ron. Nay piso. Pagpalit og hindi ka. Gamaya sa dane, itong anta kang mama. Kat, bata. Oh, nay 20 oh. Naara man day na. Dali ra man ko kasabot. Oh, sige na, sige na. Lakaw, lakaw. Ikaw ha, gamayo nimo si papa. Isugka pa nimo. Lakaw na dito. Giyatagan ng magkikag-20 si mong papa. Sige na lang, lakaw na. Lakaw, lakaw. Tarong ha. Patay. Isugka ba ito bata, pre? Masakpan tayo mga sawa ni ba? Isug ba ka ito? Sus, ako ni bahala ato, pre. Tara, tara, tara. Lah, chicks, pre, oh. Oh, no! Mao man siguro ng imong pangita, pre. Kalas ko. Dili, oy. Pasibaw ng tindira dito sa tindahan. Na, kalayo ra na panglawas. Sexy, ana, pre, oh. Sexy ba, uroy? Awan magatubang na ron. Hi, Junjun! May kayo nakalaab ka, Junjun! Asa mo, Jun? Atay, si Bintong man din na, pre. Kailan di ka na, pre? Na, mao ganyan si sunod sa kuha no. Naglagot kay kuha ng bayota na. Si Bintong lagi sa una, pero karon nag-transform na ko tungod og alang nimo, Jun. Di atay, transform sa mga ta. Bisan usahan og transform, mao ra gyapon na. Grabe ka, Junjun ba? Ligwati ko, bi. Pre, antay, murag mats kay mo na, pre ba? Na, mats gyapon. Bitaw, Jun. Tama bitaw nimong pare, Jun. Ang mabitaw tamaan ti ka di aron. Tama, oy. Tara, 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 pre. Uy, Junjun, ay ko biyay, Junjun, oy. Musunod-sunod Jun ko masikasa ka, Junjun. Ah, pre. Relax na siguro ta, pre. Kita sa tail, pre, oy. Lingkod ta, pre. Paway sa tay. Lingkod ta, pre. Karon ka, Junjun, na ka. Lilion ako diri sa Junjun. Ato ara. Nabig, nagpahuway. Sige ka lang, pinapa. Kadagko silang talang pawi. Karon ka, Junjun, na ka. Alam lamon na ka, Junjun, na ka. Lagawa jud atong bayuta, pre. Oy, naglagot jud ko ato ba. Ayan ba, majaban jud ko atong bayuta ba. Naglagot jud ko ato. Ato isang adlaw, sundan ra ko. Ana na lang, pre. Balik lang ko. Kay kuwaon akong motor. Nabre kay motor. Naa dito. Ah, sige, sige. Paabot lang diri ah. Balik ka ko ha. Oh, balikon ti ka, pre, kay kapoy kay bagtas, pre. Kapoy na ko. Sige, sige. Ato na tutong chika na ko ha. Sige, pre, biyaan sa kanang ko na, pre. Sige, sige. Wa pa ba kay tubay. Ato sa pre ah. Oh. Sige, sige. Ay, Junjun! Uy, ay, ikaw lagi sa Junjun. Bigas ko. Ano naman po ka diri ah? Sundan jud ko nimo ba? Awa ra ko diri be. Grabe mo ka, Junjun. Stricto mo kay ka, Junjun. Wala pa ka gwapo. Salamat nga kay kano, kay gisunod-sunod kag gwapa eh, sama ing ani nga naong. Na. Sunod-sunod gihapon. May pailayan nimo sundan. Kabugal-bugal ra ka sa kuha. Ikaw ba? Eh, ka-stricto po ni mo eh. Hawa diri. Nakaw dito. Nga naon ako ni mo, Jun. Bantay ka lang unya, Jun. Ipatulog ko. Kapoy ba ako ha? Natulog pa dyan si Jun Jun. Kamangot eh. Hi, Jun Jun. Makatilaw yung ka sa kong lips murag karpa, Jun Jun. Jun Jun. Gago ka! Ikaw man atong!